Water Scroll, Criminality Adaptation. Titulo, Tubig nga panudlo, hunahuna nga kalma sa kalsada sa criminality. Panguna nga prinsipyo, bukas og direkta ang hunahuna, dili higpit, dili sablimpyo. Ay sentro ang hunahuna aron walay paguyok, hinay-hinaya ang hunahuna, paglingsing sa kasayon o pagpadayon sa kalma, bisan usa ka gutlo. Sulod, sa kalsada sa criminality, ang tinuod nga kusog dili kanunay makita sa kusog nga kamot o dagang armas, makita kini sa hunahuna. Ang tubig nga panudlo, nagtudlo nga ang magdudula nga molampos mao ang adunay hunahuna nga bukas ug klaro, dili gibugatan sa kahadlok o sobra nga kumpiyansa. Bukas ug direkta, ayaw pagbitay sa daghang hunahuna. Tanawa ang palibot nga walay labad, klaroha ang tumong. Sa krimen o depensa, ang pagtanaw nga direkta makatabang sa pagila sa hulga ug oportunidad. Kinsa ang likod sa pultahan, asa ang exit ug kano sa molukso. Dili higpit, dili limpyo. Kon sobra ka tensyonado, mulihok ka hinayog sayop. Kon sobra sab ka relax, dali kadakpon. Ang hustong balanse mao ang punto taliwala nining duha. Alerto, apan dili nagkurog, andam apan dili nabalaka. Sa duha, breathe steady. Ayaw pa burn sa sprint kung walay rason. Ayaw usab pagpangaji sa tumong kung wala pa ang tukmang shot. Isentro ang hunahuna. Ang hunahuna nga nakasentro parehas sa baruganan sa imong avatar, ligon bisan pa sa balod sa away. Sulay ang pagplano, posisyon, cover, rotation sa team. Ang usa ka nakasentro nga player makahimo sa desisyon nga tukma ug dali. Pag-relax ug pag-cyber sa kasayon, ayaw pagdali-dali. Ang matag higayon sa kalinaw, pananglitan human mopatay ug kalma ang street, gamita aron i-reload, i-heal ug i-assess ang mapa. Kung magsugod ang away, ang hunahuna nga napahunong dili makatubag. Ang hunahuna nga napahulay apan alerto makatubag balik sa hustong panahon. Ang pagpadayon sa kalma bisan usa ka segundo mao ang kalainan tali sa pagkabuhi ug pagkapilde. Usahay ang tunga segundo nga panic, more sulta sa hugot nga pagpanuko, missed shots o sayop nga corner entry. Busay mo ag ritual. Humanu sa ka-encounter, hinay-hinaya ang ginhawa, i-check ang amo, tanawa ang radar, ug padayon. Practical nga tips alang sa gameplay, aim and breath. Hinay-hinay ug ginhawa samtang na-game, likay ang pag-snap fire samtang nagkurog ang kamot. Positioning, balance, ayaw pag-expose sa duha ka direksyon, posisyon nga adunay cover sa imong likod ug exit path. Cool down sa emotions, human malabay ang tension nakasulay og duha, gamita ang mubon nga kalinaw aron i-reload ug i-heal. Ayaw padali og push kung weak ang happy. Listen and observe, gamita ang sound cues, footsteps, car horns, gunshots, aron mahibawan ang lihok sa kalaban. Hunahuna nga bukas og direkta, dili ka mobiya sa tuno sa palibot. Team Zanshin, komunikasyon, usa kalinaw nga instruction mas epektibo kaysa Chris nga paglagot. Isentro ang inyong strategy ug sundi ang plano. Practice the pause. Sa training server, practice sa paghunong sulod sa 1 segundo human matagaway. Tanawa ang mapa, adjust ug balik. Panghimangno sa katapusan, ang tubig nga panudlo sa criminality nagingon, ang tinuod nga katalagman o kalampusan nagsugod sa hunahuna. I-practice ang pagkabukas, ang hustong tensyon, ug ang padayon nga kalma. Ug sa kalsada, ang imong hunahuna mahimong labing mahinungdanong weapon nimo. Gusto nimo